Guys, majong adlaw ni Juntanan, guys. Majong adlaw ni mo, Father. Majong adlaw po. Nang sana na po palog-palog naman sa papagabril, guys. Sana akong purma. Luag. Ha? Luag. Luag ko na diyang ipok. Mintahan na yung pamati, Father. Mintahan na kayo. Lagi ikaw, Kimyat. Kami sa dam na. Ay, wa. Katong na idako nga bowl. Guys, manghimaghat sa ako, guys. Ay, marang nagsagunso na diglabad ang sige ba ako inom og tubig, daghan na tubig, ha? Ilis na pud ka? Uy, kapila na namang ilis sa alaw, ah. Graan din, guys, oh. Kuno ra mabahay ko na ko. Guys, manghimaghat sa ako, guys, diya. Mo na ang himaghat, pakpak sa bahay. Ug kani ijahang kuan sa bahay, kahoy kanina. Kani ja pakpak, kani kahoy. Kani ja mo ni si Jay. Sa tingan lang. Kubasa. Pauli. Kubasa. Mo na si Jay kahoy nga pauli, guys. Kana napalit ni na, guys, dato sa mga kaila. Ija pud kung kuanandan ni kay panghimaghat na gini. Kaya magiing nagnabas sa mga panghimaghat nga mga kahoy-kahoy. So ija kung kuanandan ni, guys, mo ni si Jay pauli. Makaan man ni jang bunga dani, guys, kanina. Nami ganin jang bunga dani kanang mga kolor. Sabi jang kolor na orange or puwa. Basta ka makaan ni jang bunga dani, guys, kanina. Kani jang ugat mo ni panghimaghat. Kani mo ni bahay. Kani pakpak sa bahay. Puro na sila bahay. Kani, guys, mo ga ni hang pangkuan kanina. Kada mo andar ga ni hang kuan, guys. Basta mabughat ko mo ni hang ihumog tubig. Ni nga ni na. Mo ni kuhaan ng Papa Gabriel basta mo andar na po ning hang bughat. Mailhan man ha, guys, umukuan ng hang bughat kaya hangipon mo sakit. Sa kanang kuan mo andar na hangipon, mulabad hang pasti. Andar siguro, guys, kay sa gunso na ba sa aming trabaho datos kalahi. Upat naman may kaadlaw dato, guys, nagtrabaho. Wala man ko ka upload pas mga videos kaya di lagi kagwantahang mata magsigtetek sa cellphone kanang magpa-adjun bitaw sa video kanang mag-edit nga na di ko kagwanta maglabad hang na magsakit ang mata masig luha-luha madlek ko kuan mo karon ganan tag adlaw, guys, di ko mag-vlog kay magpahuway ko kada man lang i-vlog ring hang pagkwasahang panghimaghat maghumo ko dani sa panghimaghat, guys, kaya ang tao maadyo ta. Hi, guys. Grabe Kimyat, kapila na ka nag-ilis mong adlaw, day, katulong na, day. Daghana. Ilis-ilis. Daghana ko labhanon. Daghana. Sabi laman. Manihang ihang makaron, guys, kaning pakpak o karing kahoy di, ah. Sigiling ko. Kung karing maghumo ko dani, apilan naman na dani pa. Sige. Ngahi siya. Manahal mo na yung YG. Mo, guys, anong sanihang ko, ah. Manahal. Sige man, tapos kung inom og tubig. Sige. Di ko niya dehydrate kay. Sige mo kung inom og tubig. Sige ng tubig mo. Para Sige. na. Kani may hang ihang mo, guys, tulo ka buok. Magkuhan nga ni mo himaghat, guys. Tagtulo jud ka buok. Bisa, tagtulo ka buok kay arong kuan. Kari isa ra rin. Pwede rin. Pwede ra. Pero isa. Kinarang isa lagi. Kinamo po. Kinahanglan jud, guys. Manima. Tulo kay ngani. O di ba tagsa kay arong bungkig. Papa. Di na pan. Bahay ni. Karong panit pa no, pwede ra no. Kani kahanin. O lagi. Parehara man na sila, guys. So karon na lamang panit. Kay effective man eh. Lagi kay kanang sa inig mahumo na ni tubig, guys. Inig human hugas sa aning ihumos tubig mo ihang ihumos sa hang ilimnon. Pait man ni siya. Sila ba pagkitaon ni ngani? Lagi arang kalisod na pangitaon na nga na, guys, kanang kahoy nga bahay. Tuanas kabukiran. Tapos puti wala namatay na. Nagkuhaan na ni Papa Gabriel to, guys, itos puti namatay naman kay daghan may manguha kay effective man ni kazo kaning kahoy nga bahay. Effective ni kazo pang kuan, pang himaghat. Daghan jud ani na ajo, guys. Sana matay na to unggoy puti na. Mamatay ko ng unggoy sa puti. Wa uy, ti obaga nang layas na. Tuanas laing kakahujan. Probe na dyan na, guys, kay sugod pa dyan pag anak na hang Kuya Gail umabaghat ko mao gadyan ni hang kuanon ihumog tubig mo yang ilimnon mana mabita na nga pamati mo dagan ni nga na, guys, mo anay hay ba Ako mano. namis pamati kainom ko rin so karon mo ni hang hugasan mo yang himasahang ilimnon asa man day ka padung Di ka tong nanak ni mo una ba gawas na ko. wahi man ka si Kuya Gail sa sunod Kuya Kinkin sunod ikaw asaring hugasan, guys, kay ang ihumo
Karon na ako pang limon. Mo na ron guys, Bernie Santong dak nang himughat kay arang lain naman dagang lawas mo ni. Gahapon nag-iim na og tambaw man nung gihapon mo. Durang ina man kog Rexidol kay pangkuan man po na siya guys, pang bughat unsa kayo man sa matabang sa Rexidol. Bye. Nakasugod na mi sa mga trabaho guys, upat na mi kaadlaw kaso pa ko na-upload masig isa ka video sa to kay na ginaw ko di matabang sa mata iniglutok na skuan guys sa cellphone maglain maghang mata. Sige sana hugasan. Hugasan ganang ado. Kapag hugas yun nag-apang. Kanina sa isud guys. Kanina sa isud. Hugas ang ado kay ron. Wala, tipak man. Mahal naman. Wala guys. Tipak. 1, 2, 3 na bulitig na. Hugas ang ado kay ron. Wow. May nasudlan guys na rin. Bowl. May isud. Nakaray pa uli. Mani ugat sa pauli. Danagasan ang nahugasan ang mga panghimaghat diya. Muna si Zay bahay, pakpak sa bahay guys o gamot sa pauli diya. Kung manatiwas na itong video na hug. Paghugas ang gamot sa pauli na pang magkalit guys. So hanan ni Zang asadlan og tubig guys. Kaya mo na ni Zay ang panghinubig. Diyan na guys, hanang nabutang ang tubig diya. Hanang nahumo. So hasan isang patataran. Ngayon za hanang aim nun mo na ihang ihinubig guys kanina. Ang gihimo. Bahay o pauli. Mga panghimaghat. Lisod man ni panguhaan ni mga kahudza guys kaya naman tengas lasang. Nanis kalasangan. Mga kahudza ni siya makuha. Delikado ba zaron maglaro-laro kay tinggawa sa mga mananap. Salamat ko kay nakoy kailang ingani na maligza sila gingari ingani. Masugani guys kay isa kong gihanjagan. Ingan sa nga isa kong tawag atos merkado guys. Isa kong gitawag nga sagday day ako ipangimaghat. About sa sila guys nga gang lawas. Andugun. Dali mabaghat ba di mga lagi kumo. Matarba-tarba hora magani-ngani guys di ko mo surrender pero gaha naman kuan kay mo andar gahang baghat. Bawo. Lain dyan basta mo andar gang baghat guys kay maglabad hangon sa magsakit ang ngipon. Wala na maluja naghang lawas ng baroy saan na ning mabreak yan ning lawasa. Kumo na guys. Naghimo ko gahang panghimaghat na. Salamat ka jud ani sang napalitan. Karon guys nagnganjang-nganjag daghang ngipon sa mahadlok man lagi ko mag-inom-inom og mga tambaw. So gahapon hagad ning giimnan gahapon og katong Rexidol kay pangkuan man po na siya. Panghimaghat man po ng tambala. Kaya mahadlak naman ko magsagon sunog inom. Karon mahimaghat sa ako niya. Harang takeban. Tatataran guys kay isang lasa res tubig, mapait-pait na ni siya. Basta mahumaw na ning pakpak sa bahay. Mas effective man ni kadto isang pakpak. Lami gud pa to isang unod katong isang kahoy. Pero kani siya guys kay isang pakpak. Sa una gud basta mo andar ganay na hang kuan guys basta mabughat ko kanapas Kuya Gail hantod ni Ilia ingani gajud kahoy nga bahay mao ra gajud ni hang pahimughat kaluis Ginoo maulian man pud ko guys. So ampo na mo ko maulian ko guys kay di ba bajud lalim may pamatian sa lawas Ginoo ko. Di man pud ko ingon nga kuwang og tubig sa lawas kay magsige man pud ko inom guys di man pud ko inom sa piki namang basong aron nagkaang ganing hang ngani puno ko sa nang imnan guys di sige ko pangihi. Karon nahimaghat na ko guys kay di na jud matabang mo na jud ko ani ba gani nakatuog ko guys arang dugaja kasi hang katuog inigmata na labad magyapon na yun ang sabanin labad ang nga ag kanindani masakit ang hangi. Dana guys nahumaw na rin ha karijut. Moinom na ko dani.
Napahong agang video kay nitawag si nanay. Mingaw si nanay ni Papa Gabriel. Mingaw ang taos nanay dari naman guys. Mustag na okay na ba? Haning imnan guys. Mazo na ba ni? Mailhan man na guys ug mo kuan nagizahang kuan na ni, izahang power, izahang power. Kaya gizang lasa, pait na. Pait na dyan guys. Mailan dyan na rin siya guys. O ka na mo ipik na ni siya. Kanang himaghat kay na yung mga kuan nga mo nga na ba mo hanay hay mo nga na sang lawas. Pigbeng. Nga na ka powerful ning himaghat guys. Pero depende ra penas mga kuan kay na may uban di mo tuog himaghat. Agaho kay mahimaghat manggazag ko guys. Mga herbal ra man ni. Mga herbal nga pakpak sa mga kahoy. Pwede rin po manghimaghat guys katungkuan. Kay tinawag. Ay katubitong singanda ng kuan na ha. Katubitong pag-ibdon na pang maugat ra singanda to. Nang katubitong mamilit tagid sa hang buwak guys, mamilit na ng buwak na isang bunga, mamilit ganina sa imong nga sanina uma labjan nimo. Uy, singanda na ni ja. Kalipat ko guys, nawasang huna-huna. Kalipat gazig ko guys. Kung katugahang ikuan kaya di mo ipik na. Kung kato mo yung ipanghimaghat. Nakalipat ko sngan. Nasa kay yelo ka na isang mga buwak guys. Nga umaladya na isang buwak. Mamilit na sa itong mga sanina. Umalabja na to. Kanira dyan mo ipik na kaning bahay. Karon agpauli. Kaning pauli. Karon papakudan ni ka suway. So nang isuwa dyan guys kanina. Kaning bahay ka dyan. Mga dyan na yung number 1 nga. Kuan guys, panghimaghat. Pakpak sa bahay. Ang tawag si nanay. Mingaw, yung tawas na mother na madari. O sa ka laag. Kami di makalaag pa kay pamatis pa Gabriel. Delikado man ibiyahe-biyahe guys. Kasi bako unsang mabuak isang samad. Bintahan naman noon isang samad guys. Danis gawas na kuan na kanang na okay na ba. Kalbaan gani kudas na nga si mana kay diha toy murag nag-usa-usa. Nang nay nagbasa-basa bitaw nga na. Hadlok ko gansa. Motungo na na mga taklapi. Wala na mo kuan ni plaster. Naadyo na siya. Kulos Ginoo. Okay na. So man ni karon guys. Bernis Santo nga nang himaghat gazig ko. Bernis Santong dako mamaghat ko guys kay alay na sang lawas jud. Dili gani unta ko mag-vlog karong adlaw kay magpahuway sa lagi ko. Nakapahuway naman ko gani ha guys mga pila ka oras nakatuog gazig ko pag mata na labad magyapon ang uoy. Ayun ang sani. Daghapong buhok kay na nga kuan, nga hunhun nga ba na nga kuan naghambuk guys na nga dagdag. Hadlok gazig ko kada panudlay na arang gazang daghana ka jug mga tagak. Ano nga ni ba? Mahadlok kayo po guys. Kagang bukok na. Parang naghan na lagi ka. Diyos, sa kunso na gazid ni. Kagang bukok ma. Kuan siya. Hindi panudlay na. Arang naghan na ka dyan mga tangtang. Yung mga tagak. Hadlok. Upa magkakukadugan dyan guys. Naghambuk ka ng nikis na raba. Ano na. Kuwi ni upaw na maka ni guys. Yes, baghat ra ni guys. Maadyo ra lagi ko. Di silbig magluja-luja kay napay trabaho naghuwat guys. Ang trabaho guys sa katong kalahi. Kuan, taman ra des Merkulis. Ja Huwebes Biyernes umisod. Sabado Domingo, Huwebes Biyernes Sabado Domingo hantod Lunes umisod. Ja pagka Martes na mi musud puhon guys. Pero sa masigi sa Martes na may puhon mo balik. Mga na to ika 5 days na mo. Pero pa ko'y video na upload na sigasa. Kaya nalagi ang video na na pa. Jununon pa na guys. Di pa may kagwanta kang mata mo tutok ko ganang dugay dani. Madumanay nga ni kaya harang mga idritso-dritso na upload. Pasensya na gazid mo kay late agahang ubang upload ron. Late agahang ubang video guys. Magizawat ka dyan taon kung na ko ika-upload videos kada adlaw.
Pasensya na mo. So karon mo salam ni hay upload ro nang himaghat ko guys karon maadyo in tawag ang lawas kay wa mo koy mahimong upload ug ang lawas din taon magkugi. Kay sa ang taman ning lawasan ni tandaga naman ning lawasan ni. Di man inganis una guys karon wa na gud. Ampo los Ginoo nga tagaan ko kanon nagkabaskeg. Yan na guys, hurot-hurot na dyan na panindugang tubig. Saan yung papaitan o madyo? Yung pait-pait naman si dyan guys. Yung pait-pait na dyan sugod. Basta mawa na ringat ka sa ngipin guys. Wow. Wala nag-iingan nga, ni-ipik na si dyan. Napay nag-iingan nga maglaga kung nagluya. So suwa dyan na guys, maglaga gluya. Palit pa kung gluya kay agamang luya napalit na sa ngagi. Amang putong itunga-tunga. Itong pag-uban na to gas nanay. So rin nabili na magamay pang sagol rin sa mga panakot. Nagkadalaw uy kay magpanakot ba sa migluy Every law uy deres bahay kada adlaw guys kana dyan min law uy kay lami ka jadi higop og sabaw na sa motas papagabril ni law uy ba sa isahang ganahan ni law uy sa kanang isda nga tilugon kanang mga duguon karon di sa mabughat. A few moments later. Na guys, bintahan na yung taon. Agkuhan pa pag-Abril, isang sama na. Na guys, bintahan na. Adyo na yung taon. Pero ilawom na ni, arang panikakuan ng ilawom guys. Delikado pa na. Pwede na daw basketball. Guys, since pa pag-Abril, pwede na akong sa magluwag basketball. Lus ni mo pa, madug na. Bughat ng agi. Bawal pa dyan guys, no? Bawal pa lagi. Hindi ko hangatan. Huwag ko. Hindi ko hangatan. Sige laman, makuha na lagi na. Maulian na kapuhon. Dari raman sa hangatan guys, kana maguhan man. Kaya pudyo guys, no? Wala nga, di ka magpudyo. Nga napakay sama, delikado. Kung mabaghat simba ko, kasi may magawanta, ikaw rapod. Ikaw. Masumag ako mabaghat guys, kayo pwede raman na rin herbal-herbal nga mga kahoy-kahoy. Nagsimba ko, mabaghat sa pag-Abril. Naupag pala join taon. Di pa lagi pwede. Ingan man sila guys, di pa kuno pwede pautan kaya sa mabaghat. Ako ka ba? Mo bitaw ilang iingan. Di pa uwi. Awanta sa lamay ka na mo pataas-taas ka guho. Imot. Mo kag ipitan. Mga nanra. Guys no. So guys, mora na yung video karong adlaw guys. Kay nahimaghat sa kong paniguro. Nagura maulian na tang lawas. Maulian na hang lawas. See you tomorrow guys sa mga another vlog.